Kapyot, kapyutan. Mokapyot. Masami man nga ikay mo kapyot kaysa ikaw mo ikapyutan. Kay kung ikay mo kapyot, safe ka, dili ka mahagbong, kay kung ako'y kapyutan, basi di ko kadaog niya, mga hagbong ming duha. So, I rather choose sa mukapyot. Asa ka mokapyot? Sa punuan. Ah, sa punuan dahil dili dito. Aw, og naay magpakapyot sa tao adto ko sa tao. Kana ako kapyutan. Nindot man. Kaya kita mo kapyut, mahuog niya ta. Mukapiyot. Nindot man ang mukapiyot kay mas magamit imo ang kusog ba. Mukapyot na lang. Kapyot na lang, ano man. Manila yung choice. Yeah, asa mo ka mokapyot, ma'am? Sa hayayan. Ako'y kapyutan. Mura na sad na siya. Ato ka sa ni-love nimo or sa katong ikaw ang ni-love, di ba? So ato jud ko sa mukapyot na ako.